Tulo naman ka diya. Sidara ko sa dito. Way line. Wa mo kasugat si Kwan. Dagbabihas. Tua. Palagi. Perting. Paspas sa indagan. Bisag. Yunahan dire. Oh. Dire abtan mo ko. Ay, salamat magkakaon sa gabig ko. Salamat ka mag-ihaw na ni. Shout out sa ba? Abtan mo ko doon dyan. Kau ganito kay kau Ate wa day wag din bantol ito ag motor dito sa man dira dira undang na punta undang good. di paluapan sa simento isa son semana 30 son semana sa maningwa na may nanarbaho mo manggahi na lamang na kau ganito ka pa rin sunod mo karon Uwan man. uwan may noon ang ikuan ang iara na masagbuta dito. Ang karon sabi natag dati 500 ka palit na oh. Bugas oh. Wa na talang boy. Mampuyaho pod. No, di puyaho. Sus. Kadagahan pati na. Para sa na. Ano na ba tagay? Ug di tagay. Eh, Dito mo dito magpakamas paglao, pasig na pa. A few moments later. so di sa atong pagbayanihan mga promondo sa di ay grasya ang atong nadawat nga ikan sa bukid mga promers kini kung nakailam mo ni ani mga promers. So kilawin mga promers. Baboy damo. Kinilaw. Na mao na baboy damo. Atong panitan no. Kubal sa baboy damo. Pagkaon lagi da. No.